Muharbis anang bunga niya kay siya may nagtanom. Di ba? Nga ang mga mag-uuma, mao ginay unang muani. Kay sila man nagtanom mo na gingon sa Ginoo. Nga ang tao daw naguwat sa Ginoo. Mo na ang mga tao sama sa farmer nga sila giuna mo harvest sa mga bunga mo na nga kinanglan ang tao magtanom jud. Ang Bible nagsulti pod nga ang usa ka Kristohanon nga nangalagad sa Ginoo gitawag na siya og farmer. O magtanom gyud na siya. Unya naa diha gisulti dito sa Old Testament kadi magtanom siya og righteousness aron moani siya og peace. Kalinaw ba kay nga naman doon na lagi kagubot moabot. Ang Bible lagi on there will be a great tribulation. Sige na malalis mo na nga bisan gani kita karon padulong na ta sa dagkong mga katalagman. Madungog lang ninyo sunod si mga bulan, semana siguro nga doon na dagkong mga katalagman nga mudangat sa kalibutan. O bitaw nang naay mga plano sa mga tao sa kalibutan nga adun na sila climate change. Kanang plano nila, unsaon na nila. O bitaw na kita karon nang magpabilin ta sa Ginoo kay ang Ginoo nagatudlo kanato. Siya mo ay nag-ingon nga mga tao sa Ginoo. Manay yang gingon kaniadto daw kuno, if my people shall call by my name, shall humble themselves. Matod pa niya, turn from their wicked ways and seek my peace and pray, and I will hear from heaven and I will heal o heal their land. Muna ayun niya ang yuta sa tao nga din, mga tao sa Ginoo sa diyan nga magpaubos sila, mubiya sila sa daotang buhat ug mangita sa Ginoo ug magampo. Kung sige kag ampo, wa ka nibiya sa daotang buhat, wa ka nagpaubos, wa ka pud nangita sa Ginoo, manang gingon dili ka people sa Ginoo. Basta ang iyang katawan, katong mga tao nga nagpaubos. Muna, bisag gamay ra ta, ayaw mo kahadlok. Ayaw mo pangandoy, ayaw mo kaluya, kay gamay ra mo ang importante nga din, gipangita na to ang Ginoo. Wabot bitaw ang panahon nga din kita maruwing ba, magkatibulaag, mabati na nato ning talagsaon nga din, gingon sa propesya nga uyugon daw kuno sa Ginoo ang kalibutan, dili lang ang yuta kundi ang langit pud. Aron katong muingon sila nagpabilin makita gyud, o ang magpabilin makita o ang di mabilin makita pud. Hindi man nato makita karon kung kinsay magpabilin sa Ginoo. Mo nang wabot ang panahon nga uyugon sa Ginoo ni. Unya matud pa ni sa Hebrews, sulat sa Hebrews nga dita angay mabalaka kay naata sa gitawag og kingdom that cannot be shaken. Mo bitaw ng pangitao nato ng kingdom sa Ginoo. Ang kingdom sa Ginoo naa diha ang dalan padung sa langit. Naa diha ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mo nang giingon. Walay usa nangita ni bisan gani ang sayon. Ang sayon daw kuno, ang Ginoo nag puyo diha sa sayon. Nga matod pa niya, nga kanang sayon, wala gyud usa nangita ana. No, ang propesya walay nangita sa usa ka gitawag niya og sayon. Mo na nga kung ikaw mubasa sa pulong sa Ginoo, pangayog yun og kaluoy sa Ginoo, nga dili ikaw ang gingon sa Ginoo kay kining tanang propesya nagpahibaw lang ni nga ang mga tao padunggyod sa kalaglagan. Kay iya mang ilaglag ang tao, kunya katong nakadungog sa pulong sa Ginoo, nangita sa pulong sa Ginoo sa imong baton nga dili ka maapil ato, mo na ang Ginoo nagtudlo pod mao bitaw nang gitawag og mystery ni, secret ni og hidden kay ngano man mga tao manggod na propesya naman god nga sila dili mangita. Mo na nga kita karon kay sige tagbasa, mo nang ang usa lang kabutang matud pa sa pulong sa Ginoo kung tan-awon nato dinhi. Although ang Ginoo grasya, mo bitan ang hinungdan, ang iyang grasya
na ay mercy. Kung naaman siya ay grasya, gihatag sa tanang tao, pero depende sa iyang kaluyan nga ihatag niyang grasya. Kanang by His mercy, nga kinahanglan kung ikaw mangayo o kanang makapil ka sa grasya sa Ginoo, kanang pinaagi sa kaluoy sa Ginoo nga ang Ginoo maluoy ba? Dili ingon nga kita nangalagad na ta ni dawat ta sa Ginoo, nagpabautismo ta ni tuuta, nga ta kabalo ka na iya adeng grasya, dili day na para nimo. Mabita to ningon si Apostol Pablo nga din kamo magpadayon ba mo sa pagpakasala aron madagaya ang grasya sa Ginoo. Matod pa niya palayo na, dili na ingunana. Kay kung magsigit ang pagpakasala, ang grasya nga iyang gitanyag sa tibok kalibutan, dili na to maangkon. Mabita hinungdan nga diin kanang atong pagpakasala, mangayo tag mercy sa Ginoo nga diin dili ta niya itugyan sa pagpakasala. Sa tinuod lang ako nabasahan ni karon no. Adin, bulan daw ang tao nga wala giimpyut kaniya ang sala ba. Kanang giiris gani, kanang impyut kanang wala ka gihatagan o kanang magpakasala ka kanunay. Although nakasala man ka, masayop man ka, bisan pagkapito ka masayop, basta bubangon ka. Matod pa ni Salmista David, though he fall, and he shall not be cast down. Bisan ikaw matumba, pero dili ka mawala sa Ginoo, dili ka sa likway. Kaya nahibaw gyud ang Ginoo ingon ni David, ang ato ang frame manggod, frame ba? Yuta, unod ba? Makasala gyud ni. Mao bitaw na nga diha sa pulong sa Ginoo na ako'y nasabtan, ako lang ipaibalo ninyo ha. Nga din, kanang imuhang lawas, purma, ang Ginoo nagbuhat ana, unod na og kalag. Kanang unod og kalag, wala sila nabuhi, so diya nga wala pa huipi sa Ginoo ang kanang bangag sa atong ilong, ug espiritu ba, nga kanang kalag ug unod mubati. So dunay natural spirit nga ang lawas ug ang kalag nibati gud na. Nanay pagbati. Pero kung mawala na ang lawas, pahit kay ang kalag kay dili naman makalihok. Kay ang kalag dili man purma. Ang purma yuta man, gipurmag tao, abog man. Moto ang pagbati, ang nakapahimulos kanunay ang atong lawas. Kay nga naman, ang lawas may nahuna-hunaan sa tao. Ang lawas, mabita ng gisultihan ni Apostol Pablo nga, dayag kayo ang buhat sa espiritu o sa kalagba, o dayag kayo ang buhat sa unod. Nya kanunay man ato gibuhat ang gitawag gibati nato sa unod. Mo nang ningon si Jesus Christ, alaot kayo ang espiritu. Mabita na ningon siya, ay ala nakadluki ng patay sa inyong lawas. Ang kadlukan ninyo ang inyong kalag nga patyo niya dito sa impierno. Kung mamatay man imong lawas, may bali na, basta ikaw, hindi mamatay ang imong kalag. Ang problema sa usa ka tawo, nga din ang iyang lawas, mora iyang yatiman. Wala siya naguna-una sa Ginoo, ni wala niya buhata nga din, matod pa ni Apostol Pablo, i-submit daw atong lawas diya sa Ginoo as an instrument of righteousness. Kanitong lawas ba kinahanglan instrumento ni sa pagbuhat o pagkamatarong. Mabitaw na ningon sa Old Testament, nawiri kayo ang kalag sa lawas. Kaya ang lawas, pataka naman lang og buhat. Ang lawas mo naman lang, mabitaw na nga, kana imong lawas, ingon pas pulong sa gilupat yan ha. Namatay na, kay nidawat ka kang Kristo Jesus, pinaagi sa bautismo, gilubong na imong lawas. Wala kung ikaw nabanhaw, tungod kay ikaw gibautismuhan, ang imo ang palabihon, ang imo ng kalag. Kaya sa unta man, lawas man ang yapon, mo nang sa tinuod ng gamay ray maluwas, kama itong gingon ni Jesus Christ, nga doon ay nangutan na magtutudlo, kadang ba'y maluwas? Kung sa'y gingon ni Jesus Christ, panikamuti lang ninyo, kaya daghay na ninyo, apan di kahimo.
Una nga ako, nagtugyo ko nga mga tao di kahimo, bisag na tubangan pa nila, nagsimba sila, mama po na naitabo sa Israel. Sa kanya ito pag dala siya sa Ginoo, bisan asa, bisan ang mga kaaway nila, gipiligid nila. Ang Ehipto, nangalumos, gigukod lang sila. Ang Jericho, giagian lang nila, nabungkag. Ang Land of Promise, bisan giganti pa ito, nagpuyo dito. Nanurinder, kaya sila lagi papuyon dito sa Ginoo. Munang ningon ang Ginoo, ayaw mo kadlo kay ako aning away. Mosad na kita karon, mosad ang gingon ni sa Ginoo sa mga tao niya. Kaya ningon ko siya, if my people, kung kita natuo nga people ta, although ang si St. Peter nag-ingon, natuo na dili ta people sa Ginoo, karon people naman to sa Ginoo. Muna nga, katong giingon ni Jesus o pulong o sa Ginoo atong unang panahon sa iya mga katawan, mausab na karon mo nang naipulong sa Hebrews ba? The same yesterday, today, and forever. Mabito na karon, nagisgot ang pulong sa Ginoo na ang tao gayon, iyag yung giblind. Nga naman, gani lingon siya, giblind niya ang mga Israelites, kay kung dili daw niya i-blind, basig mga luwas daw sila. Makaingong ko sa akong pagbasa nga nung di man gusto ang Ginoo maluwas sila. Kaya nga naman, aduna mo gitao nga dili maluwas. Pareha na to, Gentiles. Gitawag tag mga without God, without Christ, without hope. Na kay ang gigugma sa Ginoo tibuok kalibutan man. Manang gihimo niya nga giblind lang sila. Gani although sila gipili. Sa tibuok kalibutan sila ang gipili kay gamay ra sila. Gamay ra sila. Ang reason nga gipili sila kay gamay ra sila. Nga naman gamay ra man gikwaon sa Ginoo. Mao nang hinungdan niyo daan si Jesus Christ. Pangitaan ninyong kingdom or ang dalan padung sa langit kay jutera nakatultol ini. O bitaw na dili ta magsalig sa tong kagalingon nga abi kay nahimot ang Kristohanon. Sila mga parasiyo, mga eskriba magtutudlo na sa mga kasulatan sa panahon ni Moses. Gitawag na sila mga tao gyud sa Ginoo, sila magyo ang tao sa Ginoo, pero unsay nahitabo nila? O sad na bitaw kita, mo nang lingon sa Apostol Pablo, ayo mo panghambog. Kay kung ang sanga daw giputol, labi na sanga na sila, kita paghang gitapot lang. Mo nang lingon nga, ang mga Kristohanon nga mga Gentiles gitapot lang na sila. Gireconcile lang ba ang atong mga sala? Mo bitaw na nga din, ang gingon sa pulong sa Ginoo, adunay sa kalugar nga magdaig ang tao. Magpasalamat ang tao nga mo nang gingon nila dito, Zion. Zion is a place of worship yun na sa Bible. Kaya wala may Zion diri. Gitanaw na ko sa dictionary, ang meaning sa Zion is mao daw ng lugar sa Israel. Pero wala sure kay Israel good na. Dili na Zion. Kung imong basahon ang pulong sa Ginoo, dili na tao, doon na may mga tao dito, Zionites. Mga Zion daw sila. Pero ang imong kanang gitawag kung mahibaw-an na nimo nga ang Zion is the place of worship. Mo na gitawag og mga tao nga naa sa lugar nga naga-worship sa Ginoo. Mo na kay diha ang Ginoo nagpuyo. The sure foundation is Zion. Mo bitan isuguro na to ni Zion. At kani ato ang lugar sa pagdaig sa Ginoo. Gani na higingon nila sa Old Testament is kanang standard yun. Naagay tama yun nga mga pagsimba, pagdaig sa Ginoo. Mo kana ang Zion is a waiting place for our Savior Jesus Christ. Kasi si Jesus Christ diya din mo balik sa lugar nga iyang gitawag na spiritual place. Mga nagasimba. Mo nang gingon niya sa Isaiah chapter 28 verse 16. The sure foundation, he that believeth shall not make haste. Kinsa katumutuan ng Zion, diya ka magbuhat, diya ka nagbuhat. Ayaw pagdali-dali, moabot na lagi. Kung sa maday moabot, manang sa kabutang anong mingon siya, do not be haste, you shall not make haste. Manang ayaw pagdali-dali, kay naay moabot. Mo bitaw na nagtuon ka kay naay moabot, unsa man ang moabot? Dagay usahay siguro ng alagad sa Ginoo nga balaw sila kung sa mahitabo.
o kung sa mahitabo o umabot. Ang Habakuk chapter 2 verse 3, ingon pa niya dito, for the vision is yet for an appointed time, but at the end it shall speak and not lie. Though it tarry, wait for it, because it will surely come. It will not tarry. Muna giprophecy ni Propeta Habakuk ha. Ang mga tao, wala sila nagpakabanaan kung sa'y hulat to na to. Ang uban, siguro, direct nga pagkasulti, ang ilag yung gihulat, rapture. Muna yung gingon, kanang rapture ilang gihulat. Ay mao po nagipang wali. So tinuod lang, pulong rapture, wa maginang rapture yun. Cut up. Ang cut up, dimension kaduha sa Bible. But kung dunay nakabasa ba na, basta kaduha na ko nabasa na. Sa Thessalonians ang sa Revelation. Katong babae nga talianak, kadya mo abot na daw tong mapintas nga mamananap. Way lain book doon sa mapintas mananap, katong babae nga nanganak. Sama ni Maria ba, nanganak kang Kristo Jesus, murang dagang kayo mga Christian, gitawag o mga anak sa babae nga gingon sa Revelation. Sa diya mo abot at mapintas mananap, adunay giandam sa Ginoo atong babae. Apon to siya, daton to siya sa wilderness. Na mga tao, kabalo asa ng wilderness, unsa ng wilderness. O bito ng wilderness is the place nga ang Ginoo gayud nagbuot sa mga tao tung unang panahon nga gipakaon lang sila sa Ginoo, mga mana o kanang buntog lang. Sa sulod sa 40 ka tuig, sa paitan na no. Abot yung pait, pero siguro nila batong kapait, walang sila kanang murmuring gali, kanang murmur, nagamurmur gid sila, naga-dispute sila ba, naga-supat, naga-disobey yapon sa Ginoo, sa Ginoo la, noon mo ito plano sa Ginoo sa mga tao sa kalibutan, mo ito tabo na kita gani, na apilta, na pinaagi kan Jesus Christ. Muna ang vision, yet for an appointed time, but at the end, it shall speak. Ang katapusan, musulti ni, dili ni mubaka. Do it tarry, bisan ka ni dugay pa, wait lang, wait for it. Because it will surely come. It will not tarry. Kung sa may muabot, siguro mga tao nga nangalagad sa Ginoo, yun nakabalo ko unsay moabot. Wala magtuon ta unsay moabot ta. Kay baga ining Bible mo nang gisigi na pugtuon bago pa lang ning Bible. Yatag sa kuha pero nadaan na. Tungod kay wala ko gingon halos every night. Nagbasa ko hindi wala na hibaw anak ko nga doon na dai gipanulti sa Ginoo tung unang panahon sa mga tao niya. Bisan pa itong panahon ni Jesus Christ hangtod sa apostolis. Nagipanulti, gipangsulat gani dili mo na nga kita nga dito sa Ginoo mo ni atong tuhuan. Kung sa ito'y nahitabo kay mahitabo gid tanan. Wala yang gingon, dunay ma hitabo or dunay mo abot. Ang Hebrews chapter 10 verse 35 and 39 ingon pa niya dinhi. Cast not away therefore your confidence. Ayaw gid ninyo isalikway na inyohang kumpiyansa ba. Kanang pagsalig ninyo sa Ginoo, ayaw ninyo na isalikway. Which hath great recompense of reward. Diin kana mao kana ang naay dakong balos nga ganti. Kung magpaabot jud ka, munang gingon ani jud diri paghuwat jud kinaanay dakong ganti. Balusan jud ka sa Ginoo kung ikaw dili mawala sa imong paghulat or confidence. Mo bitaw nang nga gikinahanglan jud ang long suffering. Itawag og kanang patient and confidence. Ayaw gid mo kawala ang imong pagsalig. Nga matod pa, adunay great recompense of reward. Sa verse 36, for ye have not o need of patience, kay gikinahanglan nimo ang pagpasensya.
that after ye have done the will of God, ye might receive the promise. Malag nabuhat nato ning will of God. Kay sadya nga din, human imong gibuhat ang kabubuton sa Ginoo, madawat nimo ang saad sa Ginoo, madawat pa. Sa may madawat nato, kanang umalabot. Dili ingon nga sadya nga nito nagpabautismo ka na kay nadawat. Uldo na kay dawaton nga matod pag-isaad sa Ginoo sa John 3:16. Should not perish but have everlasting life. Kanang everlasting life umalabot pa na. Mo bitaw nang nituota, nidawat ta, nangalagad ta kay aron kanang ato ang promise sa Ginoo nato everlasting life, padawat nato na. Mo bitaw nang ang mulahutay lang mo nay makadawat. Ya kun di ka mulahutay. Unsang klaseng dili ka makalahutay. Mo na ang mong gingon nga nako, ang gingon ako sa inyo nga kanang lawas nato kung mawala na, ang kalag wala na. Kay nga naman, ang power manggod sa kalag ang lawas. Pabitaw ng sawapa, buwati o abog ang kalag, walay porma. Pabitaw na ang kalag is a ghost. Abaw mo sa ng ghost? Dili makita. Sama ra pa nag-espiritu. Pagbati ba? Sa amara na ganang basta dini mo na makita. Sa diya nga gibuhat ag abog, nakita na nga ang gibuhat ay sa Ginoo tao. Adunay porma. Mo nang gibutangan niya og espiritu aron kanang tao nga na porma gikan sa kalag. Buliyok na, mubati na. Kay nabuhi man siya. Mo bitay nung nga magbantay ta basig ang inyong kalag nawiri na sa inyong gitawag og kinabuhi dili sa kalimutan. Mo bitay na nga din adunay pulong sa Ginoo mo na gitawag og pagkaon, limnon, mo na ang ato ang tinapay. Ang tao matod pa sa pulong sa Ginoo, man cannot live by bread alone. Muna ang tao, siguro akong pagtuog yun, mo din na Ginoo nang mamatay ang tao tungod kay wala ni kao ng pulong sa Ginoo. Mabita nang gingon ka not live by bread alone, kaklaro ana. Kung namatay, because wala ni kao ng pulong sa Ginoo. Muna kaning ato ang pag-ani din pagpangako na sa pulong sa Ginoo kay nga naman doon na tayo eternal life nga gihatag sa Ginoo nga atong mo nang gingon alagaron. Mo na ato ang buhaton ba kung gusto kag eternal life, buhatan na kay dugay pa na may tabo. Moabot pa na, mo na ato gipaabot. Namatod pa niya din sa verse 37, for yet a little while, and he that shall come will come, and will not tarry. Matod pa niya kay sa gamay lang panahon, muabot na, shall come, will come. Ang muabot yun na. Dili na madugay. Sa 38, now the just shall live by faith. But if any man draw back, my soul shall have no pleasure in him. But we are not of them who drew back unto perdition, but of them that believe to the saving of the soul. Dili ta uban ta ng mangbiya ha. Kundi uban ta to mga nagtuo nga maluwas ang mga kalag. Kung ikaw siguro imong kalag nagtuo ka nga maluwas na, mo nang giingon kinahanglan imong pasensya. Kay matod pa niya ang mga matarong dadya sa live by faith, but if any man draw back, kung ang tao mubiya, mao nang gingon ang Ginoo nagingon, my soul shall have no pleasure in him. Ang iyang kalag daw sa Ginoo, way kalipay ana. Ang pagbati sa Ginoo anang mga tao mubiya, mo nang Ginoo dili gyud malipay sa diya nga ang taong dautan mamatay. Muna gingon ni Ezekiel nga matod pa niya dunay pangutana.
So diya ang tao mamatay. Unang gingon, may kalipay ba ko? Mismo ang Ginoo nag-ingon kang Ezekiel, tubag dahil po si Ginoo, ako ay ko'y kalipay sa taong dautan nga mamatay. Muna, tanang tao nga nangamatay, wag yung kalipay ang Ginoo. Mabitan ako sa'yo, nasabtan ako, baka nang magpalandog ko matag oras na ang tao, sa diya nga magkasakit, gusto yun sila maayo. No, di ba? Gusto yun sila maayo. Pero sa diya nga tudloan nga wala pa sila sakit, nga dili unta sila mamatay, di po sila mutuo, nga di mamatay man yun. Murag, wanang gingon, nakaingon gyud ko nga, mayo untag na ay kanang himalat yun nga nakasulti, nga moingon tinuod yun ang pulong sa ginawa man pod. Di naman po da sila makaingon kay sa diya nga padulong na sila sa kamatayon, blind naman sila daan. Wa naman kakabalo nga ang tinuod yun dahil unta sa pagpangalagad mo sa Ginoo, nakakasadalan padung sa kinabuhi. Kaya ang imong dalan nga gilaktan, kinabuhi. Imong gidawat ang Ginoo, nga diin mo ka na ang kinabuhi. Mo na nga dili ka mutuo nga tugutan ka sa Ginoo, gani nag-ingon man gani ang Isaiah, walay hinagiban, walay armas nga gitagana para nimo. Wala gyud, kung na may gira, dili na para nimo, sa ilaha lang na. Na may mga bala diha mo ni gingon sa Ginoo, ang problema lang kay ang tao. Mao bitaw nang maluoy yung tata sa Ginoo, mangayot ay kaluoy sa Ginoo, nga unta. Nagaantag pagtuo. Kaya ang Ginoo may utor sa atong pagtuo. Kanang faith cometh by hearing, hearing by the words of God. Ang imong pagtuo, moabot na sa pulong sa Ginoo. Moabot yun na siya kung naay magwali, na kay madunggan. Manang dapat kada dungog nimo, kinanglan saligan nimo. Pero kung dili ka musalig, maminaw lang ka, mo nang giingon ni sa pulong sa Ginoo, do not be a hearer only, but a doer. Kaya do na mag-hearer lang gani. Mana mga taong blind, natural, tanang tao, makailag yung Ginoo, mga lagad yung Ginoo, muampog yung Ginoo, musampit yung Ginoo. Pero wala nagpasabot nga sila, iya sa Ginoo. Mabita ng maningkamot nga kita mahimong people of God. Yung sa mga people of God, mga gitagaan o gahong nga mahimong anak sa Diyos. So unsang pagi sa John nga matod pa niya sa 3 nga naghatag siya og kagahong nga mahimong anak sa Diyos. Unsa ang pagkahimong anak mo sa Diyos? Mao na usa ka butang nga din dapat tul-an nato. Mo ni yang gingon dinhi. The just shall live by faith, but if any man draw back my soul, shall have no pleasure in him. But we are not of them who draw back into perdition. Kay katong mga mubiya manggod, padung dito sa perdition ba? Kabaw mo sa ng perdition? Kalaglagan. Perdi ba? Pildi. Perdition, kalaglagan. At yun na sa kalaglagan, basta mubiya ka lang yun pagtuo. Mabito na yung atong pangutana diya, doon na bagay tayo pagtuo. Nga din ang mga matarong, the just shall live by faith. Kung saan man nato diya sa sayon, paghulat ka, kung dili ta just, mo na importante nga din, kinahanglan mahimot ang just, para mo na ang ato ang pagabuhaton, maghulat ta diya sa sayon. Kung ikaw sa kataong matarong, kinahanglan magulat ka sa sayon. Ang usa ka butang nga din atong hulaton, nganong magulat man gyud ta. Ang Revelation chapter 19 verse 7, nga matod pa niya diya, let us be glad and rejoice and give honor to him, for the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. Tanawa. Mo ni atong gipaabot ha? Wa pa mo kabalo mga atong sa atong gipaabot. Kasal. Sa tinuod lang, dili ingon nga ikaw giluwas. Kaslon jud ka sa Ginoo. Gusto mo magpakasal sa Ginoo? Ang Ginoo mo man atong bana. Kita iya pangasawon. Dili ingon nga kita babae, dili ingon nga kita lalaki, basta ang Ginoo mo na atong bana.
Mo na gingon sa Revelation. Let us be glad and rejoice and give honor to Him, for the marriage of the Lamb is come. Moabot ang marriage of the Lamb, doon ay moabot ng kasal. Dili lang kay ingon, niani ka sa simbahan, kay luwason ka sa Ginoo. Dili lang kay ingon, niani ka sa simbahan, kay nga naman nagpabautismo ta. Kay iya ta sa Ginoo, sa tinuod lang ni ata sa simbahan, kay naghulat ta anang kasal. For the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. Ug ang iyang pangasaon kinahanglan mangandam. Abi mo sa tinuod lang mag-uod yun ko ini. Sa akong paminaw yun, gamay ramang yun maluwas kay mo may ginoo sa Ginoo. Mo nang ningon na lang si Jesus Christ kay basig mawala mo ba? Base niya guundang mo kay giprapisi ra ba sa Ginoo nga mangundang ang mga tao. Muna kung ikaw nakabasa ayaw gyud gundang. Ang wa kabasa, wa sa kabalo nga muundang na puhon. Labi na kung maabot na ang time nga uyugon sa Ginoo, asa man siya padung. Kita kabalo naman ta bahalag uyugon ang kalibutan. Gitagaan na ta sa Ginoo lugar. Mo nang buhaton nato ng mga gisugo sa pulong sa Ginoo kung asa ta. Mao kani atong gipaabot. Di ba magulat man ta sa Zion? Ayaw mo pagdali. Nganong ningon sa ayaw mo pagdali? Kay sigurado ng Zion is a sure foundation, the precious stone, the cornerstone. Ningon si Jesus Christ. Ningon pa ni Isaiah. Si Jesus Christ nagli sa Zion. Nagpuyok ba? Kanang Zion, mo nang mga kasimbahanan, mo nang adto gyud mo simbahan, kung mahimo lang, mo nang light so sa ka-Christian. Dili ni imuhang adlaw, ya hadi. Sa tinuod lang, Ginoo pagmata pa lang nako daan, alas 3 pa lang, ako nang inom sa Ginoo, Lord, bahala wa ko'y tulog. Imuha man ning adlaw, nga mamatay ra ko diha imong adlaw. Tuhanan ang Ginoo siya magbuot. Di ko mutuan ang insomnia. Madili ko ka tulog. Sabi mo, nagamata mo ko. Gabi gani, alauna pa ko na kamata. Kaya kay kada alas 3 mangyod ko mag-study. Mangayo lang ko grace sa Ginoo. Kanang Lunes. Muna akong rest day nga di ko mubasa Bible. Kung nakakamuha man ko sa bukid, mag-meditate na lang hinuon ko sa pulong sa Ginoo kay daghan man pinabasahan. Mo to ako ang hunaw-hunaon kanunay tama gito mo gingon Ginoo tama. Ako gyud mag-gingon sa Ginoo ako. Wa mo koy gisulti nga dili iya sa Ginoo sa pulong sa Ginoo mo nang bahalag wingon mo na ko mali basta pulong sa Ginoo dili mali. Mo na atong gipaabot nganong di ta magdali kay dunay mo abot. Unsa may mo abot? Marriage of the Lamb. Manang bulahan daw kuno ang makaambit sa marriage of the Lamb. Bulahan siya. Ang Matthew chapter 25 verse 5, ingon ni Jesus Christ, while the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. No? Sa tinuod na ingon pa ni Jesus Christ, kabaw mo ato ang sambingay sa 10 virgins. Ya. Katong mga parable ni Jesus Christ, tinuod to ha. Tinuod to. Gali lang mga tao, baliwala lang to nila. Ingon ini ang panahon, waabot nga matod pa ni Jesus Christ like a 10 virgins nga nagpaabot sila sa purtahan nga di ang bridegroom na sulod gawas. Yung mga babae gitawagan ni 10 virgins kay bana tong ilang pabuton. Ya karon ang 5 nakatulog. Samtang nadugay daw kuno ang bridegroom, nakatulog sila. Nagduka, slumber and sleep. Nakaduka sila. Mo nang wa sila kabalo nga ang ila dayang suga nahurot na. Motong pagtanaw niya gamay naman ni kayo niya, dugay good. Nadugay pa. Motong nga naghangyo sila sa mga tao nga naandam. Muna nga kamo nga kung maanda mo, hangyo na sila sa inyo ha. Mangutan na rin yun ako sa atong buhaton.
Labi na kung magsugod na itong Ginoo sa Ginoo kanang gira. Kanang kita gigitumong ba? Di man na pwede nga dito lang sa ila. Magsige lang tagkatawa ini, magsige lang taglaglag ini, magsige tag suri-suri ini. Dato pa dili tinuod ang pulo sa Ginoo nga kung kining gira di mahitabo sa tuwa. Giwarning man ganin ni sa tuwa unya walay paghitabo. Mao nang ayaw gyud mo kumpiyansa. Mo na yang gingon nga ang nagpaabot sa bridegroom na pulo kabog ang lima na slumber and sleep. Nakatulog ba? Pag mata nila, tungang gabi, wa pa ni Able, ang ilang nakita, nga ang ilang pagbati, wa na. Sama sa suga nila bang, uy, wa naman ni, mupalong naman ni. Atong nangayo sila kay, katong gibati, yun nila nga, nagpaabot yun sila kay naamot sila yung suga. Na kay tama-tama rin yun ang ilahang giandam yun. Kay mao man nila pagpangandam, wato nga gina nila pamalit lang mo. Ato mo, ano malit ang lima, pagbalik sa lima, agoy wa naman itong lima. Nakasulod naman. Kay timing kung paglakaw-lakaw nila, nablihan naman. Basta na, matimingan ganit ka nang maglaag-laag ta, magsuroy-suroy ta. Kay mingon mo nga wala pa ang panahon, labi na kanang ingon pa sa Jesus Christ, kanang servant kung ingon, madugay pa na ako ang Ginoo, master, daotang tao na, daotang nga Christian na. Mo na nga ayaw gid ibutan sa inyong nahuna nga dugay pa mo balik ang Ginoo. Ibutan sa inyong nahuna nga ang Ginoo hapit na mo balik. Wala man na ingon nga din kung ang Ginoo hapit na mo balik, paundangon kag trabaho. Pamiligya mo panimalay, pamiligya mo kabaw. Ang buot pasabot sa Ginoo pangandam lang. Mo bitaw nang naiadlaw sa Ginoo. Nga sa panahon sa adlaw sa Ginoo ani dayon kay diha man ta pahulapon sa sayon. Ya kung wala ka diri, matimingan absent pag yun ka. Nga labi na kani isulti gyud ako ni sa inyo, magduol gyud kayo di ba? Pero di ko balag mga unsa mo. Ang pulong sa Ginoo is tinuod niya because ang nagsulti ni is a living God. The word of God is true. Manang gingon ni Salmi sa David o ni Solomon. Makaplagan nimo ang Ginoo pangitao nimo sayo lang daw sayo. Mo na nga kung abot ang time paningkamot jud mo sayo kay ang sample po ni Jesus Christ sa tumunang panahon. Doon na daw balon, mo na kung gingon doon ay balon panagsa lang muuyog. Pag muuyog ang tanan sakit mga ayo basta makatuslog. Kunya kay sayo man kayo muuyog. Munang uban nag-atang naana sa palibot. Unya ang gisampo ni Jesus Christ, ang tao tuwa pa sa layo. Unya mato niya, kung dyan nanikamot siya gani, wa may mutabang sa iya. Kaya ang iyang gusto nga, makasayog yun siya. Kaya hinganguna niya kung wabot siya dito, kay madlugos ko siya lakaw. Di na siya kabot. Panagsarag yun sa katuig, kasaraban siguro. Wala na ko nag-research ba? Basta mo na igingon ni Jesus Christ na isulat yun na. Labi na sa pagtanaw yun mo ng life in Christ nga. Sa video ba? Sa salida ba? Madugangan yun ang inyo. Bisag di mo magbasa. Mo nang di mong gamito ng mga dunay kaalam sa kalibutan para lang sa mga magtotoo. Mabita nang maminaw kuha ng mga bride kaya nga naman sila mang nagbuhat anak. Ilang nasunod ang mga pamaagi sa Bible. Kanya makadugang daw na puno, bisan foolishness ng ila kay nga naman. Gisangyaw nilang puno sa Ginoo, gipadayang puno sa Ginoo by anong gitawag og gain, ang greediness, ang envy. O mo na nga nagwali siya kay nga naman greedy man gud. Hakog ba hakog. Kasi pagka-pastor man gud dagay magkwarta. Mo na nga dula koy jealous kay nga naman kwartahan ang pastor, di kay pastor na lapod. Muna na-envy. Muna gingon niya sa ni Apostol Pablo. Muna nga din. Katong tao nga nakinahanglan siya gyud nga maayo siya, di lagi siya kauna. Muna gingon ni Solomon. Kung imong pangitaw ng Ginoo, imong makaplagan basta sa iyo. Mora na gingon. Muna gingon, kinsa katong makauna? Ayaw lang mo pag una ng bata, paminaw lang yung puro sa Ginoo, kay dako kaya niya kung tingog. Ayaw irison nga na i-disturbo. Ni anita diri sa pulong sa Ginoo.
Ayaw pagpalumbaling ang kanang ayaw pagpa-distract ba kay ang imong tuyo ang pulong dito Ginoo kay ang atong tuyo diri is pagkaon jud aron mabuhi ka hangtod sa atong pagpaabot sa Ginoo. Mo na yang gingon dito. Adi nang makauna lang, mo nang magbantay kita nya dili gyud ta magulat. Ang sure foundation nga kita magahulat nga di ta magdali isa yun, simbahan. Mo na kaning adlaw dili ni ato agyud ikungkisal gyud sa inyong kasikasi ug kinabuhi. Kung ikaw tinuod diya sa Ginoo, kung kaya nimo, kung dili, ayan na lang, bahala na mo. Basta ang tao gayud kinahanglan ma-convince. Mo na gingon sa Roma chapter 14 verse 5 and 6, ma-convince. Ay mao na tinuod na iya sa Ginoo, nagpasalamat sa Ginoo, hindi pa na Pablo. Mo na ang bridegroom, mo na ang hindi paabot nato. Nga kinahanglan pag-abot jud sa panahon, kaslon jud ta. Mo na iyang gingon, and his wife hath made herself ready. Iyang gingon jud na sa Revelation sa kanang lamb is come, the marriage of the lamb is come, and his wife hath made herself ready. Kinahanglan mangandam siya sa iyang kagalingon. Matthew chapter 24, 46 and 48, blessed is the servant of his Lord, when he cometh shall find so doing. Anang nangandam ba? Maadto siya na nangandam na, ready na ba? Naanadaan tanan mga mga klase ning andam sa niyo ulon gani. Naanay gown? Anang gown ba na unsay pinakagwapo gyud nga gown, kining mga babae say pagwapuhay ra gyud ni gown, di ba? Dili ni pasiksiyal pagwapuhay, bisag pangit ka basta gwapo kayo, nindot gyud mo amo nang gingon nindot mo ka tanawon kay gown gud na. Ya kung pangit ka mo bitaw nang naaday na ibi, usa na tawag nang naaday. Matabunan ba? No? Kasagaran, amot panagsa kung kita ka ng kaslon nga, open gali, surat andun na. Kung nga naman, karon dili makita siya nga inom siya nga pangit ka, pa siya. Importante, nindot ang iyahang gisuot. Wasad na ang Ginoo, ang marriage of the Lamb, nagtugot nga din, mag-andam yun ang iyang wife. Wanang bula ng servant nga, buabot ang iyang Ginoo, when he cometh shall find so doing, verse 48, but if that evil servant shall say in his heart, my Lord delayeth his coming. Muna ang mga Kristohanon nga mingon gani dugay pa moabot ang Ginoo, kumpiyansa lang mo basig mingon na mo dugay pa, evil nga servant na siya. Sa laktod pakasulti, dili kaya sa Ginoo, muna nga ayaw gyud pag-ingon nga dugay pa mo balik ang Ginoo. Kung mingon man sila, hapit na mong balik ng Ginoo, panin ka mo. Kung sumatong buhaton, magpaabot na ta, kay hapit naman. Mamita na nga bisag dugay pa sa mga tao, pero kita, manang gingon ng Ginoo, dili islak nisa, dili gid lang na yan. Iya lang ang gihimo, aron makapaangandam pa ta. Yung pa niya sa 1 Peter chapter 3. Mamita na iyang gingon din sa 2 Peter, adunay gingon dito sa chapter 3 verse 2. Chapter 2. 2 Peter chapter 3. Magsugot ka sa 2 hangtod sa 8. Mo niyang gingon dinhi. 2 Peter chapter 3 verse 2 to 8. That ye may be mindful of these words, which were spoken before by the holy prophet, and of the commandments of us, the apostle of the Lord and Savior. Kinahanglan maghunahuna mo ni pulungan ni, nga gisulti daw, ni ato pang mga balaang propeta o ang mga sugo sa mga apostoles, nga mao ang Ginoo of the Lord ang Savior diya sa Ginoo og manluluwas mo ni gisugo sa apostolis. Unsa man ning gisugo sa apostolis day? Verse 3, knowing this first, that there shall come in the last days scoffer
walking after their own lust. Kinahanglan makahibaw ka una ini nga doon na gyud mo abot sa ulahing mga adlaw, mga scooper ba. Basig mahimo kang scooper pod ba, mo nang magbantay ka, mo nang free gyud sa ginulod ayaw itugot nga mahimo kong scooper. Kumpiyansa lang ka na scooper day ka. Wa man gipadayag sa Ginoo nga kanang tawanan na blind kay basta taw niya day magkuan, wa pa may time. Pero nag-warning lang siya nga doon nag-scooper, mahimong scooper ang tao. Ato nang tanaw ng scooper, ha? Walking after their own lust, kanang mga scooper nga naglakaw man gud sa kanang may tungod sa iyang kaibog ba, Kristohanon, pero napay kaibog diri sa kalibutan ba. Gusto pa makapalit og service, makaayog balay, tanan daghan pa iyang gipangandoy. While untang iyang ginahunang ang ginuhapit na mubalik, bahala na lang guna imong kung imong trabaho makapalit nagbalay, ipalit na. Mo man ang giingon ni Apostol Pablo nga din, kamong namalit, isipa nga wa mo'y gipalit, pero naanay napalit. Isipa lang ba kay ngano man, wa kay gipalit kay imong ginahunang pagbalik sa Ginoo. Wala akong gumingon nga wa gyud nagbadlong ang Ginoo nga ikaw dili kaswatat, mahimo pa lang. Pero ang gusto gyud sa Ginoo mapublika kay ngano man aron madato ka sa tulong sa Ginoo. Pero dili makabiyaan sa Ginoo, sufficient gyud na ang hatag sa Ginoo sa imuha. Kay ngano man di man ta kasagdan sa Ginoo. Ang gingon sa Ginoo is ang Ginoo mo support man gud nato, nagkinahanglan gud ta na mo nang unahan ang gingarihan sa langit. Matod pa niya sa verse 4. And saying, mo ni mga scooper ha, dili lang kay maglakaw sila sa ilang kaibog, sa ilang kagalingong kaibog. And saying, where is the promise of His coming? Ang ilang isorte, asa ang saat sa Ginoo sa iyong pagbalik, kadugay. Gidugayan mo pagbalik sa Ginoo. Bahalag dugay god, baka imong hunahuna kasing-kasing nangandam. Pero ang isipa gyud, tuhui gyud nga dili dugay. A little while lang iyang giingon. For a little while dili na magdugay. Mo na iyang giingon, for since the Father fell asleep, all things continue as they were from the beginning of the creation. Namatod pa. Kay ang ilang mga amahan nangamatay na, nya kaning nanambutan nagpadayon ng gihapon, gikan sa sinugdanan ang mga binuhat mo ng gihapon. Di ba? Nangamatay na lang itong tao, nga wa pa maligi ibalik ang Ginoo. Mo na yung mga scooper ang iyahang kasing-kasing, una na ang ilang hunang-una ba? Verse 5, for this they will willingly are ignorant of maugyod niya ang ilahang gibati. Ignorante ba? Kanang wa gani sila kabalo gyud sa tinuod gyud ba? Murag manang giingon dunay mata pero wa nakita ba? Dunay dalunggan wa gyud sila kadungog kanang ngano man wa sila kadungog bisag gisultihan sila wa sila kadungog dili man nila ma-perceive, dili nila masabtan ba? Kaya ngano man giblind man day sa Ginoo. Manang bantayan ninyo basig una na ang buhaton sa Ginoo sa tuwa. That by the word of God the heavens were of old, and the earth is standing out of the water and in the water. Nagtindog lang gyapon ning yuta des tubig, naalang gyapon, naglutaw lang gyapon, naaman lagi gyapon. Wala mga scooper nga sa ilang kasing-kasing atong kumakaana. Wala nga mga Kristohanon dili gyud maning kamot ba? Tama gitong giingon sa Ginoo. Scribe gyud. Kay daghan daw naning kamot dili makahimo. Kay ngano ingon ana man moabot man gi prophecy man mudangat gyud na sa ila mga maignorante sila. Kay ngano na ignorante sila, giblind gyud sila sa Ginoo. I-blind man ang paningkamuti gyud nga. Ang Ginoo dili mo blind na to. Naaga ni giingon ni Apostol Pablo nga ablihay Ginoo ang akong mga mata. Niya sa tinuod pa, ingon pa ni David, ang mga mata daw kuno sa Gentiles di open. Giablihan sa Ginoo ba? Muna nga tuguti nga usa ka giablihan imong mata sa understanding. Kanang eyes of understanding ba namatay mata sa understanding nga ang pulong sa Ginoo nga imbis gitago ni secret, mystery and hidden
Pero nakita nato because ang Ginoo nag-open ana sa tuwa. Mo na ibot pasabot sa pulong sa Ginoo. Nga matod pa niya sa verse 6, whereby the world that then was being overflowed with water perished. Ingon nga ang kalibutan was nga din nalapawan siya nga sa tubig nalaglag. Sa 7, but the heaven and the earth which are now by the same word are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. Nga matod pa niya, ang kalibutan nga din gilapawan na sa tubig nga nalaglag. Nya matod pa niya din sa verse 7, tanawa ang langit, but ang heaven and earth which are now nga karon niingon siya diri sa pulong sa Ginoo by the same word sa maulang gapong pulong nga matod pa niya keep in store gi bantayan pa naa pa reserved into fire against the day of judgment. Sa diya nga moabot ang judgment, ang kalibutan sunugon. Reserve man na siya. Mo bitaw tong rainbow. Rami sa Ginoo dili na nako lunupon pag-usab ang kalibutan. Nga naman iyang gi-reserve sa fire. Nga matod pa niya and perdition of ungodly men. O kana gi-reserve niyang kalibutan para sa mga ungodly men. Kanang dili Diyos nga mga tao, nga mga malaglag, gi-reserve na niya. But beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord, and as 1,000 years, and 1,000 years as one day. Muna nga kita daw kuno mga inigugma, sa tinuod lang, i-research lang ninyo kung pila na ka libo ka tuig, libo ka lang ta,